Kaya ano may klase, di mga ligo tag sapa. Sige ban, ingat kayo. Ay ban, basta ayog tugan ni Ate Susan. Di ko masabay nimo. Oy, kay kabalo man ko nga kasabanta. Aw, anak jud. Oh, unsa man? Tara na. Tara. Drian, muli og sayo ha, dili makapit-apit. Bantay lang jud ka. Lagi, muli lagi kog sayo. O Adrian, ano ta sa pa? Maligo na ta. Ge. Tara na. Tara. Pap, manindot sa pa ay ban. Utog na pa kayo. Untay tugnaw, naigang man. Tara, ligo na tag sa pa. Bata. Yan, balot ka. Iwet. Bang! Dugaya ba ni mga bataan ni nga udto naman? Wala pa sulikaon ba? Mga pas mo na to ron, di? Ako nga pason? Asa mo to mga bataan ni nga wa man jud diri ah? Asa mo to nangaligo? Dugaya ni na uloy nga ikaw ko magsayong panguli. Closing na lang, nahumal ako sa dito. Wapadyo mo na kauli mga bataan mo. Ang sama, dili mo manguli diha ah? Tara yan, agto na lang ta. Nasakpan mo ta ni Ate Susan ni mo. No. Kamu mga bataan mo ha, pabuyagon kayo mo. Bantay lang mo ha, huwag nyo pa ni Osbon. Sabanan nyo na ha, kay mabunuran na gita mo.